And we're going to the Miao, oh. Ito na may Miao kay camera by partner sa motor. Camera by partner sa motor. So, bye guys. See you there at the Miao. Kinabuhi sa kuan. Wala na, napunta tayo ng bahay. Sige, gusto ba? Saan ba? Yeah, kinabuhi before going namin sa Dimiao, magtuya-tuya sa ko. Ako doon. Uy. After the birthday surprise, we'll be going to Dimiao na side. Diba? So, nakuha pa may kumatawag sa kay we will be going to yeah. Ituya-tuya ko nila. Hubog to bitaw ni tanan ato dako hubog to. Yeah. Mas gabes. Kaya muli na rabat taron. Namuwa ko? Yes. Harap na ko po. Ito na ako confess, akong kauban sa motor, later kami mag-uban ni Bes. Gusto ba mo? Pwede ka daon. Doyan ka. This is lang. Hindi ka daon. Ma'am Lani, bye-bye. Ibilin sa kane. Bye, ma! Ay, Bes, go. Ay, kitang duha, dali, Bes. Dali. Hindi naman daw. Pugat na. Yeah. Nanurok yun, oy. Ano inyo maninay no? Nawahi lagi ni siya or bago pa ni siya gitanom. Ay. Ana, sumara to gadoyan-doyan meda. Madoyan ka? Doyan mode. Ano sa kabidyo sa ko ah? Doyan sa before going home. Doyan sa ko. Doyan sa bukid. Ako bes may pasot ko bes. Ako bes. Wala, bata din na yan. Hello guys, nakos doyanan sa bukid guys. This is for 3 minutes. Ako na po na na, Tito Bes. So ay mga na. Bes, kaya ba? Oh, up! Ayaw pa baba. Go, jump. Bukto lang one time. Buto lang one time. Nabali ang kahoy! Ali at lubi. Kaya katumbaho, naglang pa, oh.
Patay. Suway ko, tito. Ha? Suway ko. Sure. Ngana. Hala, na-damage! Got it covered. Koy, sayang!